million water system project gikalipay sa Katawhan sa Sitio Socon, Masidlakon, Dapitan City. Dawato nato si Lorvy Kabilin sa dugang detalye. Sa pagpaningkamot sa usa ka individual uban sa suporta sa iyang mga kasilinganan, makabato na og supply sa limpyong tubig ang Katawhan dinhi sa Sitio Socon, Barangay Masidlakon, Dapitan City. Pinaagi sa nikantidad og 3 million nga water system project sa kagamhanang probinsyal sa administrasyon karon ni Governor Roberto Uy, masulbad na unya ang kapin tulo ka dekada nga problema sa tubig sa 80 ka bubong sa Sitio Socon, Barangay Masidlakon, Dapitan City. Sa kasamtangan, mibuswak na ang tubod nga may gikusgon nga 25 liters per second, gikan sa gilawmon nga 166 feet nga gibuho sa mga personahe sa PEO-waterworks team, pinaagi sa water drilling rig machine sa probinsya. Humaan niini tukuron ang elevated water tank nga may kapasidad nga 38,000 liters, lakip ang perimeter fence niini og chlorinator house. Kini nga proyekto na tumaw ug na-implementar pinaagi sa pagpaningkamot ni Mr. Galo Cagbabanua, usa ka ordinaryong lumulupyo sa Sitio Socon, uban usab sa suporta sa iyang mga kasilinganan. Matud ni Mr. Cagbabanua nga kini nga proyekto iyang gipaningkamutan og pangayo ngadto ni Governor Uy tungod kay siya naluoy nga makakita sa iyang mga pag-umangkon, paryente ingon man kasilinganan nga mga ligid ug mga samad tungod sa kadanlog sa ilang agianan padung sa ilang kabanan. Ako si Galo Cagbabanua, nagpuyo din sa Socon. Wala ko'y kuan nga, doon ako'y katugod sa barangay, natural ako ng tao. Pero pag nagpuyo ko sa Dipulog, mga 35 katuig lang puyo dito kay ako pag ipatod ako mga bata. Pag uli na ako aning lugar na ako, kay din ko na tao. Mo'y giapoy ako nakita, way kauswagan. Muna nga, nalingkamot ko parayo sa proyekto nga gamay, bisan tuod. Wala ko'y katungod unta mangayo kay di magkupisyan sa barangay. Ako nalingkamot po para ditong gobernador nga ug mahimo tagaan mig tubig kay ang akong mga parente wala nangaligid na. Sige nagka samad ang tuhod kay ligid na kay danlig man kuha na mag tubig. Mao nga nalingkamot po pag akong gipugos akong kaugalingon pag tuguan dito sinod kang gobernador nga ug mahimo tagaan mig tubig. Kay kana mo yung problema ng lugar Socon. Sa Masidlakon na tubig. Di rin ang pagmabot ni kay naputol na siyang hose, di wagin gapon may tubig. Mao nga, nagpasalamat ko kay ng Governor Uy nga iyang ihatag ka na mo sa masayon na paghatag ang tubig nga mong ipangayo. Mao nga, daghang salamat Governor nga imo kaming gitagaan sa tubig nga mong ipangayo kay og dili patungod nimo gikan sa una 35 katuig na akong puyo sa Dipulo, gantong pagbalik na ako rin, wala gyapoy kauswagan. Sa tanan nga, nagsuporta na ako din sa among sityo, nagpasalamat kong dako kay dili patungod nila nga tatabang og pirma na sa petisyon, wala po ko'y mahimo, kay ako rin mga dito, among ko'y mahimo. Daghang salamat, labaw na sa Ginoo, nga mo gini among gisaligan. Bisan tuod, akong edad karon 74 anyos na ko. Karon pa ko nakakita na ang tubig na aday sa among lugar. Nakita na namo nga mula na nagdaso. Mao niyon ko daghang salamat sa tanan. Mga siringan ako kitang tanan makapaymulos ani. Way bulok sa politika apan hunahon lang nato nga si Governor Uy mo naghatag ani. Daghang salamat. Nasayran nga si Mr. Cagbabanua usab ang midunar sa 150 square meters nga luna nga gitukuran sa maong water system project. Si Dapitan City Vice Mayor Jimboy Chan kinsa mo'y mitabang ug misuporta ni Mr. Cagbabanua sa pagpangayo sa maong proyekto ngadto sa kagamhanang probinsyal, ang nagpasalamat usab ngadto ni Governor Uy ug sa labawng makagagahom sa gasa sa tubig nga sigon pa niya mo'y pinakagikinahanglan sa pang-adlaw-adlaw. Maayong adlaw ka natong tanan. Unas tanan nagpasalamat ta sa atong labaw makagagahom sa gasa sa tubig. Salamat o Diyos nga gitultulan minimo gasa mangita og tubig para sa Katawhan diri Sitio Socon, Barangay Masidlakon. Kaduha, dako namong pasalamat kang Governor Roberto Uy sa dihang gihangyo namo ni Tatay Galo nga mopaabot og tubig diri sa Sitio Socon. Wa gid siya nagmakuling mohatag og diha dayon giaksyonan. Wa pa man gani dagway duha ka bulan nga pag-adto namo. Damlag, giparehag engineer, gipa-inspect para gidayon masugdan ang programa.
Katulod ako namong pasalamat kang tatay Galo Cagbabanua. Kay wa gid siya nagmakuli paghatag og tipik luna sa iyang yuta kay nakita niya nga sulod sa tulo ka dekada nagkinahanglan og tubig ang iyang mga silingan dinhi sa Sitio Socon, Masidlakon, Dapitan City. Dili lang dinhi matapos sa atong misyon, mulibot ta sa mga nagkinahanglag tubig sa tibok dapitan kay importante ang tubig sa pangadlaw-adlaw natong paghimuon. Moinom ta, tubig, mukaon ta, tubig, maglungag, manglaba, tubig, gikinahanglan ang tubig. Daghan kaayong salamat Roberto, more power kanimo para sa kalambuan sa dapitan. Berto Uy atong gikinahanglan. Kay numduman nga sa tuig 2019, nakaangkon sab ang Barangay Masidlakon og balor 4 million nga 1 kilometer road concreting project sa kagamhanang probinsyal. Gikan dinhi sa Barangay Masidlakon, Dapitan City, Larry V. Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shariza Haralvez sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.